May adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Maghahatod og pamalandong karong adlaw karon nga Martes, sulod sa ikalima nga semana sa ordinaryong panahon. Pebrero 11, 2025. Ang ebanghelyo na pamalandungan nato karon atong pagkakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Marcos. Ang mga Pariseo og pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Hesus og namatikdan nila nga may mga tinun-an ni Hesus nga nangaon nga hugaw og kamot. Sa ato pa, wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Pariseo nga buhaton sa mga tao. Kay ang mga Hudiyo god, labi na ang mga Pariseo, nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan nga dili mukaon ang mga Pariseo kun dili una sila makapanghunaw sa hustong paagi. Ni mukaon sila og bisan unsang gikan sa merkado kung dili pa kini kahugasan. May daghan pang mga sugo nga ilang nadawat o gituman. Ingon pananglit sa hustong paagi sa paghugas sa mga tasa, mga kulon, mga panaksan, nga tumbaga, nga higdaanan. Busa nangutana kang Hesus ang mga Pariseo og magtutudlo sa balaod. Ngano ba ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan, kundi nangahon inuon sila og hugaw ug kamot. Si Hesus mitubag kanila, wala gayud masayop si Isaya sa iyang gipanagna. May tungod ganinyo, mga tigpakaron ingnon. Kamo sumala sa giingon sa Dios, kag gisulat ni Isayas, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ay gitudlo nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Og midugang si Hesus sa mapag-ingon, gipasagdan ninyo ang mga sugo sa Dios ug mao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulun-an nga iya sa tao. Ug miingon pa gayud si Hesus, mantigo gayud kamo nga mosalikway sa balaod sa Dios aron lamang nga matuman ang inyong kaugalingong pagtulun-an. Kay nagsugo si Moises, tahura ang imong amahan o inahan ug ang magsultig dautan batok sa inyong amahan o inahan kinahanglan patyon. Apan kamo nagtudlo kung ang usa ka tawo may butang nga iya untang itabang sa iyang amahan o inahan, apan moingon siya nga kurban kini nga sa ato pa kini sa Dios, dili na kinahanglan nga siya mutabang pa sa iyang amahan o inahan. Niining paagiha, wala ninyo itudlo ang pulong sa Dios diha sa mga pagtulun-an nga iyang gipasunod sa uban. Ug daghan pang mga butang nga sama niini ang inyong gibuhat. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon ko ni Kristo, karon gisaulog nato ang kapistahan sa Our Lady of Lourdes nga nindot kayo nga pagpahinumdum kanato mga igsoon ko ni Kristo nga kini mausab ang gipadayag nga gugma sa dihang tuig 1858 sa Lourdes sa France na dihang nagpakita kang Santa Bernadette nga miabot siya isip usa ka inahan nga nagdala og mensahe sa pag-ampo, paghinulsol ug kaayuhan. Mingon siya kang Bernadette, ako mao ang Immaculada nga ang pagpakatawo nga nagpaglig-on sa katahom sa iyang kinabuhi nga walay sala ug nag-awhag sa tanan sa pagpangita og kahinlo og kinabuhing bag-o. Mga igsoon ni Kristo, kagahapon sa mga kapilya diri sa Immaculate Heart of Mary Parish sa Pangdalaga, nag-advance ko og misa sa mga Our Lady of Lourdes. Nindot kayo nga mihatag yun sila og kanang importansya sa ilahang selebrasyon na ay mga nagpabunyag dan naa usap oy mga pipila ka mga bisita nila nga gikan sa mga laing mga dapit. So salamat kayo Father Derry sa kahigayunan nga
gitugutan nimo ako nga makapangalagad o makaambit sa ako ang oras o panahon sa katawhan diri sa Sapang Dalaga. Ug salamat usab sa mga katawhan diri nga mainiton kayo nga midawat, miabi-abi o mingtimbaya kanako isip ilahang priest in charge sa mga pipila ka mga adlaw. So, pasalamat usab ako sa ato ang mga bag-ong mga higala diri sa Sapang Dalaga nga tungod kanila nahimong smooth, dali ang ato ang mga kalihukan o mga aktibidades labi na sa panahon sa Domingo. Ang ato ang mga lay minister, ato ang mga servers of the altar, ang ato ang mga Marians, ang ato ang mga Mother Butler, ang ato ang mga gitawag nato na mga in charge diha sa Santos Camisa, ang atong mga in charge diha sa secretary, si Lula Bulao, ato ang mga kauban sa kumbento nga nag-atiman ka nato sa ato ang pagpuyo diha sa diri sa kumbento sa Pangdalaga. Salamat kay kaninyo nga gipabati niyo nako nga bisan pa man og bag-o pa lang kanyo na ilhan nga maayo mong mudawat og bisita o puno sa pagrespeto o pagmahal inyo gipakita kanako ug dako kayo na siya og impact nako isip bag-ong pare nga kaning katawhan sa Dios nga akong alagaran na apaday ang pagtahod, pagmahal sa mga kaparian bisan pa man sa kamoderno na sa panahon. Mga igsoon ko na ni Kristo, kung ani kita sa tong ebanghelyo karon, nindot kayo nga pahinumdom kanato nga nindot nga we are keen observer or observant kita sa mga balaod. Pero kita gipinumduman usab nga hinaot pa unta nga ang balaod natong gisunod dili kini mao ang balaod lang nagibuhat sa tao kundi mas labaw natong pagtagad ug importansya ang mga balaod na binuhat sa Ginoo. Ngano ako man ni siyang gitagaag og kanang difference. Kay usahay manggod mas mutanaw pa ta og utang kabubuton sa mga tao nga nakabuhat nato og maayo, nakahatag og pabor kanato, mas mahadlok pa ta sa mga tao nga dili nato sila masakitan, dili sila masilo kaysa Dios nga maoy tinubdan ug maoy naghatag og kinabuhi nato. For example, mga igsoon, nga ngano man nga mas pilion man sa tao ang pagtrabaho sa adlong Domingo nga dagi daw mintuman lang sila sa sugo silang kumpanya, sugo sa iyang boss. Pero wala siya nahadlok sa sugo sa simbahan ug sugo sa Ginoo na ang adlawng Domingo mas importante kini kaysa pagpangita og trabaho. Mura bitaw mas nahadlok pa siya nga mabawasan niyang sweldo, mas nahadlok pa siya sa iyang boss ug amo, pero wala siya nahadlok sa Dios nga dili siya makasimba sa adlawng Domingo. Kaya usa lang na siya sa mga simple kayo nga example nga naay balaod sa kumpanya pero ang balaod sa simbahan mas bugat ang balaod sa kumpanya o sa imong gitrabahoan kaysa balaod sa simbahan nga wala man gyud tay mga tawag nga punishment or mga silot na nagtagad kanato. Kay sa kumpanya manggod kay we are living in this corporal or in this material world. Kung dili ka makasulod sa trabaho sa adlawng Domingo, posible nga maynusan ka sa imong trabaho or it cause of your demerit or mao nga murag dili malipay ang boss nimo, mao na just to please your boss, just to please your company, just to please sa mga taong naa sa imong gitrabahoan, willing ka mo absent sa imong pagsimba, sa imong pag-serve, sa imong pagpangalagad sa simbahan, kapalit lamang ang promotion or unsa ba nga makapalipay sa tao diha sa imong gitrabahoan. Kana mga igsoon. Simple kay na siya nga example nga angay nato tagaag pagtagad karon. Kay ngano man sa atong ebanghelyo karon nga gitagaan manggod diri og kana bitawng emphasis ni Jesus nga kana bitawng bidugang si Jesus sa paingon
gipasagdan ninyo ang mga sugo sa Dios ug mo'y hinuoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tawo. Ug mingon pa gayud si Jesus, maantigo gayud kamo nga mosalikway sa balaod sa Dios aron lamang nga matuman ang inyong kaugalingong pagtulunan. Kay nagsugo si Moises, tahura inyong amahan o ginahan o magsutig dautan batok sa inyong amahan o ginahan, kinahanglan patyon. So maigsoon ko na ni Kristo, hinawat pa unta nga dili ta malimot ba kung unsa ang mas labing halandon or mas labing tagaan nato og importansya og pagtagad aning kalibutan. Usahay manggod mas mahadlok ta sa tawo kaysa Dios. Real talk na. Usahay manggod mas gusto pa nato i-please ang tao kaysa Dios. Which is in reality ang tao manggod makasulti diha right there and then nato sa gusto niyang isulti nga mao'y makapahadlok nato, mao'y makapahulga nato nga kung dili nato sila tumanon dahil consequences. Pero wala kita nasayod, bisan pa ang Diyos, wala man ta niya hadluka, wala man ta niya gikontrol, pero nasayod kita nga ang Diyos nga mao'y tinubdan sa tanan, kung if we are willing to sacrifice, if we are willing to suffer for the sake in the name of God, later on, makatagam naman kita og mga what we call reward in the future. Pero dili lang yun siya nga mura bitaw magic bitaw nga porket imuhang gipili ang Ginoo then murag na adoy kapalit dayon. No. Kuha siya gradual nimo ni siya nga madawat diha sa imong adlaw-adlaw na pagkinabuhi mga igsoon. Labi na karon atong gisaulog ang pesta sa Birhen sa Lourdes nga usa ka pagpahinumdum kanato nga kana bitawng pagampo o paghatag o pagtagad sa ato ang mga igsoong masakiton isip hospital chaplain kanang kuan mga igsoon dako kayo ang ato ang paninguha nga maalagaran gyud tanan ang ato ang mga igsoong masakiton sa with all our availability o sa ato ang mga bakanting panahon. Pero there are times na mukontak pud ni ato ang mga pasyente kanilang mga watcher nga dis oras ba. So yes, obligasyon, responsibilidad nako nga bisitahon ang ato ang mga igsuon kay mao man ning ako ang tahas nagihatag sa ato ang mahal na obispo kanako. Pero hinaot po unta sa atong mga igsuon pod na mga masakiton nga try also to nabitawng consider nga mukontak mo sa mga inaning orasa, medyo gabi na, medyo usahay ko supad yun ang ulan, dayon kana bitawng panahon na medyo dili ko available, sabta po ko ninyo o pasensya kung dili dayon ko maka-attend sa inyong gusto nga panahon ug oras sa inyong comfort and convenient na gi-request na oras para sa maong pag-ampo, pagdihog, pagpakomunyon. O na nga ang balaod, ang one is morning to afternoon. Mo na ang nasabutan nga na gihatag nga instruction na during working hours lang. Pero mao lagi nga usahay naagi mga time nga beyond sa working hours ta makabisita sa mao ospital kay gitagaan man atong pagtagad kung unsa pud ka need ang unsa pud kay kabukaton ang need atong mga panahona. Na bisan pag kusog ang ulan, bisan pa og kanang padulong na ta matulog, pero we need to wake up, we need to muadto gid musubang gid sa kusog na ulan o muadto gid sa ospital kay mao lagi ngay urgent daw kayo. Himalat yun ba or 50-50 ba or whatever. Nagano bitong ikaw nga tagtungod nga mo ikaw mo chaplain na pwede mo tani mo dilian kay mo may may nasabutan nga oras mura bitog madisturbo kay ko, marestes kay ko
nga teksan bitaw ka nga need jud kayo father kanang palihog lang unta nga imo maadtuan kay hapit na gyud mamatay. Mura bitaw ang ka-hassle, ang ka-burden, mura man og ako ang gipas-an na noon ba nga padulong na unta ka matulog. Pero katungod kay imo man nabasahan ang pangailangan sa usa ka pasyente, you have to give up your comfort zone and you need to let og imuhang ihatag ang imong oras ug panahon. Ano ako man gisgutan sa inyo mga igsoon ko ni Kristo? We are talking about rules. Ang sabot, working hours lang muadto sa ospital para sa pag-attend sa mga pangailangan sa pasyente. But there are times we need to go beyond the rules ug sa nasabutan kay mas gitagaan man tong pagtagad ang kinabuhi sa tao, ang kana kung unsa po'y pangailangan during that time. Lisod kay no? Nga lisod kay na it needs prudence. Kailangan siya og prudence nga desisyon. You need to discern kung when to say no and when to say yes. Mauna nga kung naamay mga nanuhan nako ngayon mao gito nga wala gyud nako naadtuan, pasensya. Anyway, ang Ginoo na lain hebalo nato ani, at least isip inyo ang ubos nga sulugoon ng hospital chaplain sa ospital naningkamot pud ko nga mahatag nako ang unsa akong makayan. So mga igsoon ko ni Kristo nga sa ato ang pagpadayon sa paghatag og kaaliman sa mga nagsakit, sa ato ang simple gesture of presence, simple kayo nga pagpakita sa imuhang panahon o presensya sa mga igsoong masakiton, like Mary nga nakahatag ng kini og kaaliman nga mabati sa ato ang mga igsoong masakiton nga sa panahon nga sila walang-wala, sa panahon sa ilang low moments, naaday tao, naaday pare, naaday sila kauban nga andam nga mo timbaya og uban kanila, which is ato po na siyang ihalad ngadto sa Ginoo nga sakripisyo isip iyahang giordinahan nga pare. Pero mao lagi napoy panahon nga nabuntay mga human limitation nga mobati butag kakapoy o mobati bud tao sa ato ang kailangan po nato tubagon nato mga personal pod na mga pangailangan isip tawo. So akong pagtimbaya sa ato ang mga kaigsuonan diha sa Mars MC Hospital na kanunay nga nagsuporta, nagsimba sa adlawng Biyernes as we celebrate the feast of Our Lady of Lourdes. Hinaot pa unta nga ato ang mga pasyente, ato ang mga igsuon karon nga naa sa balay tambalanan, silang mga panimalay atong ihalad ngadto sa ato ang langitnong inahan nga siya mooy mo hatod sa atong mga pag-ampo ngadto sa ato sa iyang anak nga si Jesucristo, nga kita as Jesus as the divine healer, kita will be comforted, kita makasinati og mga physical and spiritual healing na dugay na natong gipangandoy ug moy atong tumong og tinguha makasinati kita og ganang harmonious and peaceful nga panginabuhi. Yes, dili man nato ma-attain o dili man nato makuptan ang tanan aning kalibutana, pero ang importante na we live in harmony, we live in peace, peace of mind and peace of heart, na siya mo nindot kayo nga kinabuhi nga nasayod kita na bisan pa man sa kagubot sa atong palibot, bisan pa man sa mga problema ug suliran na ato ang nasinati sa kinabuhi, nagpabilin tang kalmado kay nasayod kita nga ang Dios naguban kanato ug wala tanya gipasagdan. Mga igsoon dinhi na kutob, inaot pa unta nga uban sa at pangama sa atong mahal na Birhen sa misamisnon o Birhen sa kuta, kita usab nga magpadayon sa ato ang pagpaminaw o pagpamalandong sa pulong sa Dios nga mo'y magdala nato sa pagkabalaan ug mo'y ato ang tumong ug tinguha nga mo'y maghatag kanato sa kinabuhing balaan nga mo'y mohatag kanato
sa padulong sa gingharian sa langit na mo'y giandam para kanatong tanan. Magsuon, daghan kayong salamat o God bless kanatong tanan.